May surprise mo ha. Wishlist. Wishlist. May naghatag na magandang loob. Yawar. Long Vince. Hello, RJ Ratunil. Tapos mga dumi karon sa balay sa mong kauban na Spiro. And i-document namo ang unsabay kinabuhi sa isa ka Spiro. And later na po may ihatag saya para makatabang sa iyang panginabuhi. Okay, tara! Guys, nana ilang balay dere. Ilalan to, nag-prepare na sila for spearfishing. So spearfishing may karon. Okay, nana balay. So nag-start na may. Prepare sa mga gamit. Pila na gali mong anak to? Isa pa. Isa pa yung mga anak. Okay. Kinsay company mo dere? Ang kuya. Ayong kuya. Abang balay. Ha? Abang. Abang na din eh. Pila yung renta ni per month? 2,000. 2,000 per month ni? Unsa man yung mga gamit to sa una, hakagasugod? Kini muna ako gamit sa una, night dive pa ko. Night dive pa. Homemade lang tanan, homemade. Homemade tanan. Ngayong kapay. Himo PVC. BBC kani. Tapos, Sim lang ni sila. one o Nagubaan kani- ko isa bago na ba ni Interior sa bike. Sa bike. Tas kare, Wala ako pana. pa night dive oh. Pang night dive. Himo ra, tanawon trigger. Tao trigger. Oh, kuya ra yan. Sursur kayo. Wala ako mga pagsuot sa Muna yung mga mga suot, Limit. suit. Pag muna. Ipangpaak na sa isda oh. Nagis. Nagis na. Nag-igo sa corals. Sabi ko, hindi na pa ay. Napaay sa corals eh. Ayos. Sa imong panangkamot, unsay mo napundar? Kung pamana, muna ako na tigom-tigom. Oh. Balik ko, pang-adlaw. Nakapalit og pangadlaw. Kani mamsa. Wala sa mamsa. Wala sa mamsa. Gagol, sinatag namin sa kuha. Ay, Hindi nat- ako man skill. Okay. Thanks. Kuhan, homemade by Unix Bergan. Unix Spear Gun. Okay ah. Unsa na kulang to? Pins na lang. Pins na lang kulang. Stay kong pins phone. Bakalan ba? Muna akong next project. Next project nimo, pins. Wishlist, Wishlist. Unsa yung wishlist to? Long pins! Pins. Wishlist nila nito. Ano? May gali. Salamat ta. May nagbagandang loob na mag-donate o donate of fins. Pins up. Okay. May nag-sponsor og pins para sa iya ha. Na nag-sponsor og fins. Oo. So ato ihatag sa iya karon kay may kulang sa yang ang gamit. So, saan? Pang panginabuhi, tara. Tara. Atin na nato. Matabangan natin siya sa iyong panginabuhi. Salamat sa sponsor. Okay, Pasko man karon. No. May surprise mo ha. Wishlist. Wishlist. May naghatag na magandang loob. Yawar. Long Vince. Abre, abre. Abre, abre. Wa pa gina nagamit, bay. Sige ba Tinuod na yung wishlist. Yay ka. At least makatabang sa iyong panginabuhi, bay. Happy birthday to. Okay, hilang na kayo ha. Vlog na po tabi. Saan na mag-sit up ano eh? Set up. Sige, sige, set up na to. Set up na to. Kalong pins na. Igo na ba? Pags, magasgasan Pags ha. Set up mo sa tropa please ng isa ka pins, oh. Sana all! Sana all! Sige to. Amaliston. Sokda, sokda. Sokda. Balik isa lang. Ayun, Igo, igo. Daso, lang Right. ako sa kwento. Sige yan. Igo na kayo, sakto kayo. Ay, Kung ano yung gamit sa 3 years nga pagpamana, then nilista na good. nilista na agad. Salamat sa kaanglayan. Kinilo uslob. Loob, Loob. entertainment. Entertainment. Just kuha, may God Pasko. bless. Ka nagsugod sa pagpamanak to. Sugod ko pagkabata. Edad ko mga 9 or 8. Mga kababata na ko. Sugod. Sila wala na po sila dinigal. Ako na yung nagpabilin ng kapamana. Kinsay katudlo sa imo pamanak to? Ay kami rin po rin. Mga kauban, amigo. Sabay ka dyan pamana. Muna yung spot din yun. Pero sa una, ga-start yun mo, night dive, no? Oh, night dive. Night Night dive. dive. Yung ako panginabuhi. Ah. Ang count sa pamana. Panginabuhi lagi na akong pamana. Say, lisod lagi. Say, wala. Say, balod.
Oh. Pila po kitaon nimo sa una na Hindi po. Lagi panahon nimingaw. pero Ang minimum mga 200. O gina. So, baka 500 magaling, jackpot na. Sa pamana. 500 per day. Yan po pwede. Pero katong nakatuon kag day dive, Sa D-dive, mga ginawa nga gamay, pero lisod Japon, diligid nga. Permanente. Timing lang Japon, pero mas okay na. Isa night dive. Kaya bilang pag ikaw night dive, katong sa night dive mo, di ba? Gamay imong pana. gamay. Kinsay gatudlo sa imong day dive, nganong naka day dive man ka? Si Quad, si Magic, ug si Gilmore, si Aquaman. Rong nakakuha. Nakakuha, nakainganyo sa kuwag, D-dive. Kao man pagka day dive nimo, pila na may imong mga nakakuha? Mga average na ka o Sa halin naman, sa halin. life sign ay 1.5, Okay ba? kasi 1,000, pero hindi, sign ay naging pila ka adlaw, diway ko kuha. Kung wala kay kuha sa day dive, pag salom nimo, day dive ka. Kuha ko sa D-dive mo, night dive ko. Yan na lang, na maing ka magabi gamay. Ako din si Angel B. Asira. Huwag ka na din akong anak, si Philip Angelo Piranyo. Akong bana kay Silanto sa Team Blackface. 3 years old pa rin ang anak. 15 years old ko na buros, tapos 16 nanganak ko. Na nag-beginners mo siya mamanay ato. Magkalisod bi kay kuan, wa siya kuha. Magtagal daw nga, malinan siya ginagmay. Magpabuhi na may sukong ate, support siya may support sa mga kaon mi. Kay lisod ba kayo kay beginners pa mamanaay. Karon legendary. Karon at least nakabalo na siya. Oh, kabalo na siya. Madala-dala. Oh, nanay pundo ginagbay, kuha kwarta, magtagad ra gid pud mi. Magrasyahan. Oh, gagawin. Kung naman akong bala mo lakaw, mag-ulit ko sa kay mo uli. Ang ako lang gabuhaton, magtagad ra ko siya nga makakuan. Okay ba siya? Uli ba siya? Labay kuha. Kay mo man na ang kuan panginabuhi. Ang panginabuhi sa kuan. Lagi mako. Bugoy ko akong bala, wag yun. Mangutang mo. Utang. Dili pod kay kuan makasta ko may kwarta siya sing pamamana. Okay. Magtigom mo. Kay katong akong bana, gabi man pud kay mo og kwarta. Di man gud ako gawid kay palit dere, palit dito. So, magtipid mo pala at least. Pag kinaon siya, naay kuan, naay makuha, nakuha ko na rin. Kani akong anak, sige daot ko. Mura among saligan, ang iyang pagpamana. So, tigom-tigom gid mo. Tigom-tigom jud. Ampo na lang ka na safe makabalik yung safe na makauli siya kuan. Uli na hitabo. Okay ra siya pag uli. Mura gila itrawan niya, kaya di pa siya gusto nga ipatrabaho na kong lain, kaya maluoy man ko, guol man pud ko. Na, agiyang po daw ng hobby man po daw na niya, kadala kalipay, di okay na lang po sa kuang, nga malipay siya. Support you kasi ang support lang po sa kumbana. Okay. Mura man gid nga mag-asawa, inana support lang kung si gusto sa itong kumbana. Okay, mamana na. Sugo na sig pamana. Kita na Papax. Ngita na pagpamugas na eh. Kita na tanig mamugas. Sulayan na gina yung fence. Okay, doon na kayo lang dagat silang balay. Doon na kayo dagat silang balay. Bila lang kabaklay, dagat na. Okay guys, manamig pamana karon. So unfortunately, wala may kuha. Inana magod ng spearfishing. Usahay na, usahay, wala. So until next adventure. See you, bye-bye.